Anyway mga idol magandang tanghali sa ating lahat. So makikita nyo parang medyo may kunting salo-salo dito sa aming barangay. Yan kung makikita nyo, grabe yung ano nila, tao nila kumain mga idol. So wow. So yun na nga, anyway tapusin na natin ang ating videos i-ano ko dito, idudugtong ko yung videos natin. So sila lang muna, hinayan ko sila lang yung kumakain mamaya na lang tayo. So sige, bye. May ada kopi ya? Lawata. Tunana sa po yan? Nasa po yan? Nasa po na. Nah, ateo, saka ni sumbali, nga di mo pa. Saka na kika. Saka na tuwang nasa kami na ba kami tuwan. Ay, siya kaya na naman na. Naman, I do. Dudu kawan. Ela nama apa adik bisa. Final na. Ratata. Ayo, namela ini udah nggak ada sumbeli sirang sapato. Ya, ke bibi. A few moments later. Ata, ID. Anto na, pala juga na. Adinya kebuka, besar-besar lagi dia, adinya kebuka. Mata. Pili lagi yang iso. Sige naging pangamita mangga. Nariwan tapi yang upah niya. Tok. Dong mana gue? Bala mga disilan din di kuan. Sumbali namin din naging pato. Nakatamarang ito ni patay niya. A few moments later. Nyapay na lakap man. Nakatatan. Ayo. Otop, simbali nila na yung utapato. Grabe. Yung mga tigil mapay na lagi ang kapag bisa patok. At yung inatuwa na at yung sika sumbili sa patok. Di naman di pagi din. Ayuto, update namin sa Kanubu. A few moments later. Mata tuwa na mata na ito naging ang mga mapainal. Napanagin ba ng pilalakaw? Makalalakaw puputoran na nakatawar gantong. Kapya magitinga, katino pya makaliw, kapya magitiro, ayap ka kanira ron ako Vitamin H. Kota dua ka dito nubay sa isa. Nakataya, kataya penuh isaon. Namata. Pagkasidensya na ilang paway sapato. Nabakasyum ya. Anin kanuri, habang makabagra. Kira makasada sapato na. Kataya naman ida general. May lang su general na. Nakoto. May final. Nabumang turuga, babis turuga yung apa to, katay sa giti orogo. Ado. Ino nga di pagila ya. Ay, kapdi ka. Di magapa ka, basta ipsida ka na, di ka pa baka kapdi. Ay, ko na A few moments later. Koto penuhi saon, duiti man lagi apa tuwa sumber iniran. Ay daw napay final nanan.
Kataya kini Ustad aku si Saik. Masya Allah. Kataya peniak ini. Sunap manap sun ka maburi ni. Ah, yaw. A few moments later. Kataya kaya mama, miya ka pangaram sa bumbol. Ginom chip video na pusa ko. Ako na bosa kay kailangan. Gusto mo pa si Saudi, kaya si Saudi na artista. Namata. Ay do. Ino ka rin. Hindi naman yung kuha, naging na kayo yun. Yun, na bumiyang mga to. Mga saksak to, ano? Kataya ay do. Na. Oh. Nag-YouTube pa siya. A few moments later. Miya final dong kataya, miya kalakas din naging ayapato. Oto, nilay niyo. Da bangala iyan. Teka sanira sa bangala. Ay daw, miya final na ay daw. Malungon mararang nga mga bumbulian. Ino sister, ino kaya na ipakalakasa, kaya mamagyan ka. At mabuita ba sinsing at kung masapato. Yakan time. Hindi nga type na tunay type ka. Chicken. Chicken, ilaw na pangit na yung mga type. Nabakawag ko na chicken na. Kabukop ka sa chicken. Oto, ay siya. Ipapay na din na nagyo to. Kapalit na lang sa kanobuk man. O ay. Oto pa ni mama, oto pa ni isaon, oto pa ni pare. Nagyo to. Babay pasi. A few moments later. Ate, ko nga mga babay na. Ay do, na to na kaya gano'n niyo, pilitsyon niyo eh. Yun ang siya tekniko na pilitsyonan. Namata. Sina rin niya malaganti. General yan te. Di ka ka na. Ngano di ka ka? Ay, nasa iniawa manok na. Leni, kotok manok ay sampal. Marakap man si kaulit. Sino ka? Ano ura ko to? Ura ko? Pagura ka. Pagura ka na. Sapa to? Oo. Hindi na kayo nga bununga. Ay, basta ka ni Miuno. Ni Siram. Miuno ira. Ay daw. Nagrabi ko tiga siya kini kapangyaw. Oto. Iniyaw niya sumarapatek. Nagyuto ka sa patatano bukman. A few moments later. Tudo mapay kapangyaw siya kini mamang. Ibet laman na. Ay daw. Gabit, babon niya. Wah, ito na negro ro na. May bili negro. Kikisa na kaya. Ito mo nagyang ayaw rin. Namata no, mamanga. Yun na nang. Ay, days. Chu. Na ba, pag kikis na lagi na namaitan. Dali na ba siya ni? Hay. A few moments later. Ana, sini Rubenera. Oy, kapara ko. Nakagid-ngid gugur eh. Ay, nataam-taam mana na. Ha?
Aba ko na ipakakan na. Mamantay ka din. Sunso ba kong pakakan na? Ay, pag isda kay Margin na ginanay po niya. May ipoy pa pa. Yung tawad mo niyan, ito, piyo ka yan. Si Tito Jun, natay-type yan. Natay-type yan. Ay, no, napamakanan mo. Akan mo sa ipoy. Gusto ha. Yung murakap man. Ay, din. Ay, natay-type Di, basa mo na video. Dips di mula na lanaw. Ay, kala na. Ha? Ya, kapag na nanay pala na. Ana, mata. Ish. Ay, mata, may suwain suka ko ako. Yang giring-giring. Why napakaputi aki mo? Gira. Ay. Ana, grabe. Wow. Sige-dingat na kayo po ginabi. Ino nga mabu matutulik ka. Dia nga yawi da ka Latin dia ka. Karo yang Latin dia. Nabawa mo pa kasi da ka. Saudi. Saramnya doon mas bumbulin na. Bumbul mo man tutun. Ah, tangin na una ligi. Ay daw. Katata. Nakatay. Yung ni kapangarad, ha? Si ini sa kapangarad ay sa ako, Torque. Giga pangarad din sa Torque. Yang ay nani, lagi din na ideo. Ilay niyo. Namiya kang belag. Ish. Grabe na ako, aglatan na hadyapan na. Ilay niyo. Naba, ay orang ito sa Rasya katupul. Yan ang basta glat sa Japan na. Ay, pamatang magana ka. Yeso ay nagisokuan. Bakas. Matan. Ay, Kapo pa pa, may aswa ayan na, sumanok. di ka man na susumpata ka sa laon na rakon. Oto sige niya, nayangar ka. Yak. Tunaya ka. Stay ka nun. Aduh, sokuan na kan. A few moments later. Ayan! Sukat kaya kay mga idol lamia pa sa danong mga radag yung ayang mga lamas, ay lamas tanong sa iyang otwap marapatik at aya kompleto na at aya ada man na kuwantano sibuyas, ada man na kaguko, ada man na kuwantano loya, pagirisan na apatay kuan kanyo paminta nga durog o usa pa napatay mga uban nga mga lamas nga wala pa. So yun, meron pa tayong yokoraniyog. Wow. So bye muna. A few moments later. Diyo, nakauto na piya ka pa masukiran suko ano? Iuli yun? Piya ka pa masukiran so pato? Nakauto. Mata na ito. Oto, hilay nga man so pato. Hilay nga. Oto. Ay, diyo. Isyo. Ito. Wasa na kimunmon. Kasa kay pirito ni Ranon. Oh. Ay di na. Sama na waiting tanong yung mga partner. Kung tadira ni Papam siya na yung utapato. Marireparado po na ito ang mga lamas. Uway. Patwiran. Foto pa ni Bedro, si Saudi. Idol. Ay, ki. Foto man. Na to nagidira nunot to. Inauniran no suko din. Napaka pamay ko ni Ramana na sa lamas. Ay,
Kalau na kagi Maji. Oto. Ilang man. Aido nagkero karniran. Oto. Di naman niya dipipiratasan. Lagi nang pakaluan ni orang para may kapepe kapakuan na niyan. Tunap kilo ko. Ay day. Adu gina na kiso kalo ikuan. Ana mata. Ay day. Cici. Ang koto-koto lamang hap kilo karniran. Ay cis. Oto, ilang na final. Ay doon, ini transferiran. Ay doon, cucu. Mata. Ilenyo din ang tamad na ay doon. Oh, tam. Ay di. Ilang Oto. Tunap man nagikidiran. Ito na umanaplan anirang umano to. Mata. Cucu. Patunganan. Nusto. Natunap man ito paguna paniran sa kuwan. Toyo. Binigar. Ay di. Mata. Ano na paniran sa binigar. So yung lana. Nakotok mo. Wasa ko na malay. Nakotok. Tiyo ni Raman. Ay, Diyo. Namata. Nadi mo na. Oto. Sarap man nagtatigo ni Ranon. Ay, Diyo. Tigo ni Raman sa paminta. Grabe. Ichi. Aduh. Nanatido na ng uda bista. Tam. Hindi. Gagataan pa nanan. Kompleto nanan. Ay, Diyo. Nalian ang tunap man ito. Ay, Diyo. Kotok, ma'am. Lian na ni Raman ko din. Ay, peace. Beliau. Lian na ni Raman ko din, no? Ay, naman. Sari niya mga tigisikapan hindi ng mga mama. Is. Mata. Nakotok man. Diniyagan ni Raman. So, kudin. Uy. Kuya, di naman na rin ang pagagaringking ha. Kagiya kasi kinina. Sa paran na. Banyan lumpia ka. Oto, ay daw. Nainulugiran ng maso. Sibuyas. Ay daw. Namata. Aduh mayong. Namata na bumayaw. Oto, aduh inulugiran ng sukaguko. Oto. Namata. Yaro karyanon. Yaro karyanon uli oh. Ay do. Oto. Yan na ni Rama. Ay di. Is. Mata. Di ka panindan sa Korea. Yang AFP lain ni resipi ni sa Korea. Masyaallah. Melengad na ko. Asan din man? Elen tayo kero kariran. Nagrabe. Ay do meso ay nagisosyentan. Nakotop man. Garlic bibi. Tayo inom maso garlic. Ay day. Garlic bibi. Matang Sa mga highlight. benbe sa si bapa makisa ka paninin de. Matang Wala na yung meswa. malamya sa gubgub sa kay Abdul Bari. Nakasawit na ito. Ano yung bumaw ko na ito? Ano pa na yung bumas? Hindi ka na malaki mo muna ka. Ako yung mga na nakita. Kaya kaya ni mabumumunggoy na kautok man. Ay di. Talulun na pa. Inalusudiran. Oto. Inalusudiran ng supato.
Idol. Kataon lang patwaya, kanong sulamas. Ano ba tiro sa Ah, gitu. Pasanap na sulamas oh. Ah, gitu si teknik para sumanapon. Idol, wala mata. Millennium. Lotong Korea. Buwak pa. Idol. Labinyo. Unabinyo sa. Unabinyo. Kakanugo niya. Ang ginaswatay niya man na. Idol. Millennium. Auto. Idol. Shoutout kay Bedro. Shoutout kong Ibedro. Ako si Saudi. Kataya, mabalaan ni Ran. Mata. Is. ID. Kailangan na sumanapon doon naging ana ng mga lamas. Mata. Ay berat mo na igunda. Ano man eh? Oh, di yun ka kuala. Koto ah. Wala igunda maludi sinup ko sapo. Wayo. Wayo na misa Way. sapo ko lamas ka para nun lagi. Mapia ka sa sana piano no. Nagrabi. Ama na magic man na rin. Magic pa na. Nagrabi. Hindi pa kayo ba yung asuhan? So, katinukuan. Mga taga ko ano. Sigat ka, ubod yung sarili niyo ba? Sarili ko. Pamana secret recipe ayaw. Mata. Hiday. Millennium na kay mga suki. Pamana kakaibang template ni. Saka di natin taro. Gina di na ke mapitaro. Mini sosong sulamas. Utop man. Tunap man na ng partido. Na dia ki mga sekreta, mga resipi, mga serta mga meranaw na dia keda dia palapa. Gina na palapa. Ako na ko na dia palapa. Ano man eh. Malup ke lapis so mga pasisigo pa nga tingnan na to ada ba niya kalulul. Ako to. Ginam si tamen ang ginanalamas. Palapa. Namata nila ni na. Di kailingan tanong mga meranaw, dia palapa udah palapa. Without palapa na no taste, no gudo. Ano no. Agi nga ito na nga rin naman na eh. Agata sa dinosaur. Ay Diyo, masyaallah. Agib si Buntala agata sa dinosaur. Isi. Siya kini mun na yung pangagatasan. Nauna rin mun na. Tami nga Ito na di. Kauto. Nato na pilih ba? Baik na dia masuk titeo na dragon. Agi na nititium na dragon. Nako to. Pakainuman yung rang no Simon mo ngan makapuro. Nali bawa magino. Adi. Di kasi pa tayo kan. Oto lek ben hirana no kay taros tanubup man na mayo. Ay do. Malu ano ba advertisement. Kailangan na advertisement to. Ano makakita? Ato na po na nagida man. Mata. Ay do. Mga duga kay partner. Ati ko man na nahanam-nam. Nam bigi. Ay, ang pamakuan na special sauce na no. Special sauce. Ay, Akademi po, akademi. Yeah, special sauce. Akademi pa na po. Academy? Namata. Yan ay kaya sa Harvard. Harvard. Millennium din. Masyaallah. Millennium na kaya ngayon pa na titibarang anak lasya katin na sapato. Ngayon sumasagad na inom tayo dito para. Nakagi sa kaya sa kabisay kurisyon na pakatin doon. Ay di ka kabalabugan man, naging akakuan. Kanabalang ko na kuan, naptindi na kasakuan. Ado patay pa na patay. Patay na dinosaur. Asumtan sila kan yan sugatan sa dinosaur. Nagrabi ko mapebudal. Ano ni man nila yan Ay, tali? jeez. Kaya sa biya tatali. Oto, Magic na, magic sarap. Magic sarap bisa na. So minus na po naging anam-nam. Nipsari mo biti sa nam-nam maka. Kare-kare nga siya. Yun na. Aduh, sumela po ta. Grabe na bunya na eh. Matang wala ka. Kapag kayo nagibidro mga rumah kasapat. Ayan na, Oo. Dia pat bupas sih. Pat. Nakadibu-sibutin ni Mrs. ko baka pengaruh masapat. Ini mau pagi ka pengaruh masa Chinese. Apa itu na pitirawan na di na sibutan. Na yuto kapalit na misa kanubuk man. Ay di.
A few moments later. Oto alika ni Raman. Ay daw, anak ko to. Hindi nagwida naman nag yung oto at titi ako. Titia kuan drago lagu kuan. Ah, namata. Ato na. Ito na ginamit lang po. Ah, na dia soan eh. Ayo. Kau tuh hemat tu ni raw nagyagita sa unta. Talo ni sabi ni ara lang so. Malo nga buyo kuan. Uy nakanabo ni. Aba. Lagi naman ni final. Lagi na napten ni. Ano ba ni pa kami sa? Mana sweet and what? Sweet and spicy. Sweet and spicy. Uy na mamisin man na ay duti mananam. Ay do. Mata. Kau tetap tadi lah tahu. Ayo. Nilai ni oh, kau to. Imagine di umpa sedang, nak kerja nak sekini na, ando to sekini. A few moments later. Aido napili para dua nira, na ako nasuwa nira ni Mato na dudul fight. Ah, na masyaallah ko to bugesira, ngate ako minasiram na isaraon. Oto pan. Na piyapay final na na aido. Na okay na na, asara masidong si Ramak ha. Na bunda sa Jamil. Taguang araw marjir kay Ramak to dungi. Ando. Ano ti mama ri? Dengan talo si mama. Apa dah? Anak grabe. Ay. Kata yung mga ngudam yang makatay-tay. Gimana ni debis lagi ngaya kapal sakwan. Saya dengar debis taya. Auto idol. Sama na nakakuti-kuti santai maleka kan. Tanja di makalangan na pagagungan. Ngatan. Si mabu si mamang lagi nga mabuka ko noon na ID. Sho. Wayaki. Wang udah na motor ya. Antay pa sige motor. Akna sangan pasisan. Hah? Tamang-tamanan. Ay di. Ano nga sa lulo? Namanya final. Ay di. Wow! Miyamo sa serana. Miyamo sa seran gagaan. Tahun kepada. Aduh. Ayun dia pa, kami ni kami. Daw na otak yan niran. Si Mamang. Pangulugitian. Ada di mana ni? Lapis kaki ba di. Kaya ko natin ako. Ako na ba yun? Ako Kurang siya pure na ako. Baka 1.5 ba? Nakabedi ba yun? No. Ayaw di ba?
Sabi, nalulungin ko yung apo. Kaya dito ako man, mama. Kaya Demir, di pa araw di ukirawan ni mamang binelo ko ali man sa niya mapat. Ba? Agan ka naman. Medyo nalibis. Sabi mo ka? Tadi ba na maguman na bus? Udi, ada selaw no. Kusa ko. Ano ko? Kumya lang. Nakano na ro. Eh, Oh, no, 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 no. Ayaw, di ba? Mga light yung mga poste-poste ito, may apepe para. Pero na di may pagino yan timar. Ah, namatang wala kay ni Pailira no man. Ay do na si Busira magi mapesi ka kan. Ay di. To na modul fight modul fight. Ah, gifter mo siya modul fight. Masya Allah ang hatang wa. Sobra sa. bang.